Malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao gikan diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon sa Amirang Subo uban ni Dr. Iris ug ni Sibi kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat nga sa makausapa inyong gipadayon sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoy-anan. Ang atong sugilanon karong hapon nag-uluhan og diborsyo. Murag dakong baligho no nga pila na lang kaadlaw og Valentine's Day na maghisgota og diborsyo. Ang panagbuwag sa magtiayon, ang pagkabungkag sa pamilya, ang usas labing traumatized na experiences sa atong mga bata, sa atong mga anak. Ang diborsyo sa nakalaing kanasuran sa kalibutan dunay nagkalalain sa mga lagda. Dunay mga nasod sama sa Estados Unidos sa Amerika ug sa Europa nga moderno na kaayo ang ilang sistema sa hustisya. Mahimo na gani nga magsabot lang nga magdiborsyo ang asawa ug ang bana bisag way igo nga rason sa labing dali nga panahon aprobahan dayon sa korte. Pero dunay mga nasod sama sa ato sa Pilipinas nga gihulagway nga labihan kalisod ang pag-angkon og diborsyo. In fact, dinhi sa Pilipinas technically hangtod karon wa pay diborsyo. Pero doon natay paagi sa pagbungkag sa or dili pagbungkag, pagbuwag sa magtiayon. Pinagi sa annulment sa Simbahang Katoliko na dili ilhon sa mga korte sa Pilipinas, wa siya legal effect sa Pilipinas, gawas kung doon ay separate nga proceedings sa ato mga korte. O kanang pag-anular sa kaminion o pagbuwag sa magtiayon, pinagi sa legal nga proseso, pasayloas mga abogado nga naminaw karon masuhito sila sa balaod. Pinagi na sa family code. Kining family code, pila pa lang ni katuig nga nigawas dihang nag-eskwela kog abogasiya. Wa jud ko'y plano nga mo eskwela og abogasiya kay nalingaw naman lang ko sa akong pagka-reporter. Pero ang akong kanhi employer, silang aning Sir Baby Kamumot og si Ma'am Marilo Revilla. Sila may mga tagduma sa Masa Radio sa ngamoy nagduma sa programming sa DYRF. Nitong higayuna. Ang DYRF gipanag-iyaman sa University of San Carlos. Unto karon kunong bag-o na nagkabatik og istorya, ang San Carlos naglisod sa pag-sustain sa operasyon sa DYRF. So doon na karoon sabot-sabot nga sawon sa Archdiocese sa Subo ang management sa DYRF. O wa may laing sanga sa Archdiocese nga dunay katakos o dunay interes sa pagduma og radio station. I think ang ilang nahuna-hunaan mao ang Council of the Laity. Kay ang pangu karon sa Council of the Laity mao man ang tag-iya sa Duros Construction kanang naka-kontrata sa dako kay luna sa seminaryo sa Archdiocese sa Subo o maoy nagtukod anang International Eucharistic Congress IEC o maoy nagpaabang anang luna karon sa landers o basta hilabihan na kanindot anang maong development. So ang Duros dako kay nakuha nga benepisyo sa iyang partnership sa Archdiocese sa Subo. Nevertheless, needless to say, dunay kwarta ang Duros sa padayon sa operasyon sa DYRF. So pasayloa ako lang nahapitan og hisgot kay ang mga tagduma sa DYRF sa una sila Sir Baby Kamumot taga Sibonga og si Ma'am Marilo Revilla taga Ormoc. Mo ini pa eskwela nako og abogasiya. The first year College of Law ko sa University of San Carlos, pipila pa lang katuig ni gawas kining family code. Ang unang naka-edukar nako sa family code kay doon na siya programa sa DYRF, uban nako si Sir Baby Kamumot mo naghimo ato programahan to na busy na siya pag-ayo di na siya makatambong sa among programa. Si Attorney Gloria Lastimosa Dalwampo, provincial prosecutor siya sa una, unya ang among programa gi-titula ni Sir Baby og Lastimosa versus Lastimosa. Kay Lastimosa maminduha. Unya lipay kay mingduha ni Attorney Gloria Lastimosa Dalwampo gihatagan mig higayon nga magkauban mi og programa, pero short-lived datong programa hatungod sa kalisod sa availability ni Attorney Gloria perting ngiga ng abogada ni pagkaabogada ni Attorney Gloria Lastimosa Dalwampo. Pag resign niya, wa man to siya mo magdugay sa Provincial Prosecutor's Office, ang iyang private practice sila may ngiga. Og in fact, sa dihang ipasakaan kong kasong libelo ni
ni Gobernador Gwendolyn Garcia si Attorney Gloria ni ingon jud, gusto ka ako ilaban sa imong kaso niya, naikog ko niya, plus doon na ako'y abogado katong gihatag ni anhing Dr. Jose Cedro Dungullas ni taliwan na sa bintawon si Attorney Celso Espinosa. O in fact si Attorney Espinosa iyang paglaban ako, ang iyang cross-examination atol sa main trial sa Regional Trial Court din sa Subo, mo'y gitumbok sa Korte Suprema nga rason, usa sa mga rason sa pag-absulto nako sa kasong libelo. Naghahin kay taghapit-hapit no sa istorya, pero si Attorney Gloria Lastimos sa 20, may man kay na siya mo explain, diha ko diya nakasabot unsa ning psychological incapacity, kanang kontrobersyal kay provision sa psychological incapacity sa Family Code. Ang barugana jud ni Attorney Gloria Lastimos sa 20 mao nga kanang psychological incapacity mas ngilngig pa na kaysa diborsyo, sa balaos diborsyo sa ubang kanasuran. Kayang psychological incapacity mo papas gyud, murag yung guay kami niyon nga nahitabo kay sa ginamit ang psychological incapacity pamatud-an man either sa bana or sa asawa kinsay ni initiate sa legal proceedings nga usa nila way legal capacity to contract marriage. So kung dili ka psychologically capacitated, kung doon na kay psychological incapacity, wa kay legal capacity pag kontrata og kami niyon. So man pasabot ni Attorney Gloria Lastimos sa 20 nako niya ingon siya sayon kay pagmatuod ana. Daghan kay grounds nga gitugot sa Family Code pag-invoke sa psychological incapacity. Hastang pagpanugal, of course ang panapaw, ang pagpambabae, ang pagpanlaki, apil sa mga rason sa psychological incapacity. I don't know karon unsa nay trend silang Attorney Carlos Alan Cardenas tili makahatag nato, silang Attorney Ralph Sibilia. I don't know kung magduma ba sila mga kaso nga ingon ini, pero sa Attorney Cardenas dili gid siya mo duma ko mga kaso sa pagbuwag sa kaminyoon o pagbuwag sa magtiayon. Mo abstain gid siya, mo balibad gid siya kung kuhaon ang iyang serbisyo. Si Attorney Ralph Sibilia mo corporate law man sa nikang Attorney Ralph dili sad kay ni siya wa kay siya mahilambigit. Amot kinsa karoy mga abogado nga nagduma ini mga kasuha. Interesting tiyali kayo ang mga kaso kana maminaw ba ka sa ngano nakasungi, ngano nakahukom nga magbuwag na lang ang asawa ug ang bana. Kung sama ba gihapon kasayon suma sa contention ni Attorney Gloria Lastimos sa 20 ang pag-invoke sa Article 6 sa Family Code, kining psychological incapacity or gilisod-lisod na ba sa mga korte. Pero mao na atong estado din sa Pilipinas. Doon ay pending legislation sa House ug sa Senado paglegalisar sa diborsyo, pero wa pa gyud makadama tungod sa kusganong pagsupak sa simbahang Katoliko o sa ubang relihiyoso nga mga grupo na doon na sa mga representante diha sa House of Representatives o sa Senado. So mo nay kahimtang din sa ato, pero wa na makapugong sa mga magtiayon din sa ato sa pagbuwag. Yang ila intong pagbuwag labing sakit, labing traumatic ngadto sa mga bata. Labi nagagmay pa mga bata sa ilang panagbuwag. Karong hapuna, ang atong sugilanong diborsyo, among atong isentro sa karaan nga panahon. Palihog birahon mo namo atong 12th century. Dunay usa ka lugar diha sa Romania, ginganlan og Bierta. Kansang gamay ra kay mga mulupyo atong higayuna moabot lang ang ilang mga mulupyo og pila ka gatos. Ato ni tubo ilang populasyon, kinadak-an nilang populasyon I think 5,000. So makahulag mo unsa ning lugara. Pero kining Bierta daghan kaayo mga mulupyo diha gikan sa Pransya, gikan sa Belgium, gikan sa ubang kanasuran sa Europa kay giimbitar sila sa hari nga kung mapuyo sila sa Bierta para lipdan sila gikan sa mga Ottomans, gikan sa mga Mongols, gikan sa mga moatake nila na armado nga mga grupo. Mutong prosperous kaayo na ang Bierta, daghan kay ganahan nga nagpuyo diha. Pero kasagaran sa ilang panginabuhi pagpanguma. In fact, hangtod karon kanang Bierta usa na ka tourist destination. Daghan kay mga turista gusto mo tan-aw ang Bierta. Makakita ka pa gihapon og mga kalesa. Makakita gihapon ka mga tartanilya. Ug kasagaran sa panginabuhi sa mga mulupyo, mao gihapon ang pagpanguma.
Mura og wa siya mahikap sa modernisasyon ang biyerta hangtod karon. Pero ang atong sugilanon sa diborsyo nganong adto nato ipanukad sa biyerta kay doon na sila talagsaong lagda sa diborsyo, sa balaod sa diborsyo. Gitugutan nila ang diborsyo sa usa lang ka ground, adultery, manapaw. Bana or ang asawa mahimong tugutan ang diborsyo. Pero ang magbuot sa or ang labing lig-on nga institusyon nga mohusay sa magtiayon nga gustong diborsyo mao ang simbahan. Ang ilang simbahan Lutheranism. Mao ni simbahan diya sa biyerta. Hawod kay ang simbahan, gamahanan kay ang simbahan. So ang lagda mao nga kun dunay magtiayon nga gusto nga magbuwag, buadto sila sa obispo, ang bana ug ang asawa. Ilang pasabton ang obispo ngano nga magbuwag sila. Ug ang obispo ang labing una gini ang default gyud niyang lakang sa di pa niya aprobahan, sa di pa niya isalikway ang diborsyo mao ang pagbalhog sa magtiayon sa gitawag nila og marriage prison. Pero silang prisuhon ang magtiayon. Sud sa 6 ka semana, ibutang sila og kwarto. Ang kwarto dili kay dako, dili sad gamay, pero doon na ray usa ka higdaanan, doon na ray usa ka lamesa, doon na ray usa ka bangko. Gituyo gyud, doon na usa ra ka pansayan aron nga ang tanang butang sud sa kwarto sawan sa bana og sa asawa for 6 straight weeks. Sa ato pa mga 3 ka buwan. Naadto ra sila, di sila pagawason, priso man sila. Pero voluntaryo ni. Dara nila magpapriso ba sila o dili. Kung magpapriso sila, di sila pagawason. Sud sa 6 ka semana. Hatagan sila sa tanang kahigayunan paghusay sa ilang panagsungi. Kung di gyud mahusay, abot sa ika-6 nga semana, pagpagawas nila sa prisuhan sa magtiayon, matubang sila balik sa obispo o ilang pahibaw ng obispo sa ilang desisyon. Magbuwag, mudayon ba silang buwag o mag-uli sila sa ilang relasyon. Ang nakatalagsaon, ining marriage prison dito sa Bierta, sa Romania, mao nga sud sa 300 ka tuig kapagamit ini. Tiyo mo na, pila na kihenerasyon? 300 years nga gigamit kining maong paagi sa paghusay sa diborsyo, usara ka magtiayon ang nakahukom na magdiborsyo. Mayoriya sa mga magtiayon nipili na ipadayon ang ilang kaminyoon. So, giisip sa ubang kanasuran nga naniid ini sistema sa Bierta nga epektibo ang marriage prison. In fact, dunay mga nasod nga with some modifications ni sulod ining sistema sa Bierta, pero ang Bierta gyud maoy labing malampuson nga nakapatuman ini tungod sa kalig-on sa simbahan, sa ka-influensya sa Lutheranism dito sa Bierta. In fact, hangtod karon ang kaparian sa Bierta moingon, doon na gihapoy magtiayon nga voluntaryo nga moadto. Ato ning klaro na voluntaryo ni, dili ni pinugsanay. Pus daghan tila nagbuwag sa Bierta nga wa mo agi ining marriage prison, pero sa tanang magtiayon nga ni voluntaryo pagsud sa marriage prison, usara ang nadayon sa pagbuwag. Ang mayoriya nipili sa pagpadayon sa ilang panagtiayon. Karon, doon na may iyang kaugalingong sistema sa ustisya ang Bierta, so mupaubos sila og proseso, pero may mo sila mopili. Na moagi sila sa kaparian sa Bierta, ya ibalhog na sila dito sa marriage prison. Dili na sa makadaghan, pero doon naghihapon yung mga magtiayon nga mopili sa paghatag og 6 ka semana nga lugway sa ilang plano nga magbuwag sa pag-ipon nila dito sud sa kwarto. Ang pagpasabot sa mga pari sa Bierta nganong malampuson kining maong sistema, mao nga una ang practical na side. Ang kasagaran sa ilang panginabuhi pagpangumaman. So kung matanggong ka ang bana ug ang asawa sa kwarto sud sa 6 ka semana, nagpasabot way panginabuhi ang pamilya. Nagpasabot laing tao ang nagbuhi sa mga bata, kung doon na sila mga bata. Nagpasabot na inigawas nila sa prisuhan, maglisod sila sa ilang pagkaon, maglisod sila sa ilang panginabuhi. May lagbuhi pa ilang kabaw, may lagbuhi pa ilang kabayo, may lagnapa ang ilang panginabuhi, may pagnapa ilang umahan. Inigawas nila after 6 weeks gikan sa marriage prison. So, posible ko no nga atul sa 6 ka semana makarealize ang banog ang asawa nga nagkinahanglan sila sa usag-usa aron makasugakon sa ilang kinabuhi.
Kung magbuwag sila, luoy ang ilang mga bata. Kung magbuwag sila, maapiki ang ilang panginabuhi. Kung saan nila pagsugod pagbalik after 6 weeks nga wa sila'y pangumawa, sila'y panginabuhi, wa sila'y pantrabaho. So muna'y usas sa mga rason nga giingon sa kaparian nganong epektibo kini marriage prison isip paghusay sa mga kaso sa diborsyo dito sa Bierta sa Romania. Pero ang ikaduhang rason sa mga pari o kini applicable kaini sa atong bag-ong panahon. Matod sa mga pari, ilang napanidaan sa ilang pagpangutanas mga magtiayon, ang mayoriya o saramay nibuwag, ang mayoriya nang ipili sa pagpadayon sa ilang panagtiayon. Ang ilang yusulti nga ang unom ka semana nila nga pagkapriso nakahatag nila og labas nga kahigayunan pag istoryahanay sa usag-usa. Nagkasulti na sab sila isip asawa o bana. Kaysa dito pa kuno sila sa gawa sa ilang mga priso sa marriage prison, para sila panahon mag-istorya. Ang bana, lalingan na sa iyang panginabuhi, ang asawa, lalingan sa siya mga gibuhaton sa bahay o unsay lain niyang kahinguhaan, para sila panahon sa usag-usa. Muna nga, mag-istorya lang sila kung doon na problema. Mag-istorya lang sila kung di na sila magkasinabtanay. Ang ilang kadaugan, di na kahibawang usa. Okay, what? Igabot ni Alisbana, kapoy na. Igabot sa asawa, gisapot na. Panahon na unta, nga naa silang tanasbay, mausay pag-abot sa mga bata, nga kinahanglan ng pakanon, kinahanglan ng giyahan sa ilang pagtuon, kinahanglan ng pakatulgon, kinahanglan ng andamon ang mga panginahanglan sa klase pagkasunod adlaw. So, ibaw man mo. Unsay ang nagibuhaton ng labi nagagmay pang mga bata. Na, wag yun. Ang kalibutan sa bana o asawa para na lang yun sa mga bata. Lisod na kay paglingkod para sa usag-usa. So, ang unom no kasimana nga pagkatanggong nila nakapalabas sa ilang pag-ila-ila. So, ang asawa nakaila pagbalik sa iyang bana, mao man ni rason nga nung nahigugma ko niya. Ang bana nakaila pagbalik siyang asawa, sus, day. Mao gini akong namatian nimo day. Mao gini rason day ngano nga nagpakasal ko nimo, ikaw gi akong gipili tungod ini ng mga mithi. Sa ato pa, ang nahitabo sa Bierta sa niaging sukad pa 12th century for 300 years. Karaan kayo pangumapa ang ilang panginabuhi. Karaan kayo ang ilang paagi sa pagpuyo. Mura sila wa mahikap sa modernisasyon. Yet wa na'y panahon nga mag-istorya ang mga magtiayong. Wa na'y panahon nga magtarong og istorya ang bana ug ang asawa. Ikumpara ang sitwasyon sa Bierta sa Subo o sa Pilipinas in 2024. Ang naay mga pamilya, wa na ang bana kay tuwa matrabaho sa gawas sa nasod. Ang nahibilin ang mama na lang. Muuli ang bana, 2 ka tuig, 3 ka tuig, depende sa kontrata. Ang labing sub-sub nga uli, every 6 months, kung duol ra. Doon ay kwarta nga ikapliti sa aeroplano o tugutan sa kompanya o sa employer. Imagine ang isolation, ang separation sa bana o ang asawa o sa mga sakop sa pamilya sa atong bagong panahon karon. Doon ay mga pamilya karon din sa ato sa Subo o sa ubang kanasuran sa kalibutan nga ang bana o ang asawa mo nang idabuhi sa gawas sa nasod. Tungod sa dakong panginahanglan para sa mas maayong ugma sa mga bata, ang bana ng trabaho, ang asawa ng trabaho sa ang mga anak gibilin sa mga apuhan, gibilin sa mga iyaan, sa mga uyuan, gibilin sa mga silingan. Kaluoy sa mga bata. Ang ilang mga espesyal nga okasyon, ang ilang birthday, ang ilang unang bisita sa buwan para sa mga batang babae, ang pagpatuli sa mga laki, ang ilang graduasyon, ang ilang intramurals, ang ilang mismis sa eskwelahan, ang ilang mga oratorical contest, declamation contest, ang ilang mga stage play sa eskwelahan, dili taon kakita si mama, dili kakita si tatay. Kay tuwa sa gawas ng trabaho. Na namaroy video na lang makitaan. Sa kadaugan sa ilang mga anak, sa kalipay, sa kuwang ang kalipay sa mga bata, kay wala mama o papa na muhangop nila
Mudasig nila, mo am-am nila kung mga pildi in town sa kompetisyon nga ilang apilan. Dunay usa ka bul-anon nga filmmaker, maski na maghugisgot ani niya kay ganahan kay kuning iyang mga post sa Facebook. Kini si Antoinette Villamor. Ang iyang bana, filmmaker sad, batugan direktor si Caban de la Cruz. Na sila mga anak gagmay pa, ang ilang I think ang ilang kamanghuran is only 6 years old. Mao kunoy ganahan kay mo marka-marka sa kalendaryo. Mahungi jud ko ang ilang kalendaryo kay mga presa atong limtong kalendar ba pero ilang kalendaryo tinagalog kay tuom sila magbase sa Manila. Mananghid ko ng bata nga gusto niya markahan ang kalendaryo. So ang ilang kalendaryo sa Enero napuno na sa marka. Ang marka ay ang mga kalihukan sa eskwelahan pero ang mura kung nagkikumot iyang kasing-kasing, ilang kasing-kasing magtiayon pagkabasa nila sa marka nga Mommy and Daddy are not here. Mommy and Daddy are not around. Mommy and Daddy are in another country. Mommy and Daddy are not present. Kay filmmakers man sila, doon ay mga film festival dito sa Berlin, doon ay film festival dito sa Japan, doon ay mga film festival sa ubang kanasuran, kailangan sila mong biyahe. Usay, ikuyong nila ang mga bata kung maatol sa school break, pero kasagaran mahibiling nila mga bata kaya ng eskwela man. Hindi mo na. Marka itos bata silang kalendaryo ka. Mga petsa nga wa ang iyang mama o papa. Kay mo ilang panginabuhi, mo ilang passion, mo ilang pangita, mo ilang arte. So ikumparar sa Biyerta sa karaang panahon. Hangtod karon kadako sa hulga sa panagbuwag dinis ato. Mas daghan og rason nganong di na magkaistorya ang bana ug ang asawa. So karong hapon, di ko magpakaroon ingnon nga eksperto sa panagtiayon, di ko mangahas og hatag og tambag kung saon pagpreserbar ang panagtiayon, pero ambot unsay panghuna-huna sa mga tao, daghan kay mangutanan nako, giunsa man ninyo Iris Leo? Mungtana sila, pila naman mo katuig Leo? Unsay makalimot ko og tuig pero ako nang ginang hinumduman nagminyo ming Iris August 15, 2003. So karong tuiga pila naman si 2003, 21 years old na mi. Karong tuiga, 21 anyos na ang among panagtiayon ni Iris. So daghang mangutana, giunsa na ninyo Leo? Wa bay higayon nga nag-away mo, wa bay higayon na kahuna-huna mo nga magbuwag, wa bay higayon nga nahulga ang inyong panagtiayon? Daghan. Dili man perfecto. I think wa man tingali kami noon na perfecto. So di higayon nga nagkasungi sa ming Iris, di higayon nga wa gid hinuon sa mi formal gid nga laka nga magbuwag, pero di higayon nga wa sa gid mi magkasinabtanay. Og kung wa pa'y nakauli na mo, kung wa pa may makamatngon, posible magdako ang among panagsungi. Og I realize nga ang panagsulti maoy nakasalbar sa among kaminyoon. Kung magkasulti lang ang banog ang asawa, kuan ba lang ka ng kay ug di na gud mag-istoryahanay mo agi na o mga third parties maghatod-hatod na lang og istorya anhan among gud diha. Murag seryoso na nang panagsungi ba, pero kung doon na pa mo'y kahigayunan, doon na pa mo'y katakos, doon na pa mo'y panahon na mag-istorya, nagkamuran duha. Bisag unsa nakadog inyong away, bisag unsa nakadagkos inyong mga tingog, bisag unsa grabe sa inyong panaglalis. Pangita jud mo paagi magkaistorya mo duha. Okay. Pinaagi lang sa pag-istorya nga way laing makabati, way laing makadungog, way laing manghilabot, way laing mahukom, kamo mo'y labing nakaila sa usag-usa. Ug kamo mo'y labing mahibaw panahon ba na magbuwag na o ipadayon ang panagtiayon, ipadaplin ang mga panagsungi, kalimtan ang karaan ng mga pagmahay, mga pagpinasulay, pagtilulisukay. O kung doon ang mga nakasa, pasayloon ang mga nakasa, mangayog pasaylo ang mga nakasa, o maningkamot nga di na mausab. So panagsulti mo'y dili magic formula, because wa man gyud magic formula sa panagtiayon. Ang lain ako nakatunan sa among panagtiayon ni Iris ani aging kapin sa duha na kadekada mao ang way kinutuban nga pagsabot. Way kinutuban nga pag-adjust. Kay yes,
Suspito ba may katuig ni Iris nga nagkahigugma ay sawa pa may magsabot nga magminyo. So nakailan na mi sa usag-usa pero doon naging mga taras ba nawa nimo paabutan ang uy. I'm sure si Iris ang nakugang sa na sa di siya taras ngayon ani ka sa lawayon, dili siya taras ngayon ani ka laksot. Mao man siltihan sa mga katigwangan sa una nga wag tangan na imong laksot nga taras kay buwagan jud kasi imong asawa. Di jud makasabot ang imong bana, di jud makasabot ang imong mga higala, ang imong mga kauban sa trabaho, ang imong mga kauban sa organisasyon. So, why kinutuban nga pag-adjust? Kay you are dealing with another human being. Ug ang human being mao'y labing unpredictable nga life form ini mong planeta. Tuuhi ko. O kamo sa inyo tiling ka ugalingong kasinatian, di gyud ka makapredict nga mao ni reaksyon, mao ni buhaton, mao ni sulod nga lakang sa imong asawa, sa imong bana. Doon na gihigayon nga masurpresa ka, makugang ka, adjust. Ayaw pamugos nga ang imong gusto mo ay matuman. Adjust. Pero doon ay manghigayon nga ang atong kagustuhan mo ay matuman. Daghang salamat. Nakakita sila sa atong punto. Pero doon na siya manghigayon nga bisag kaibaw kang nagtuo kang ikay sakto. Adjust. Para sa kalinaw sa pamilya. Kung dili maputol imong kamot tungod anang maong compromise, adjust. Compromise. Sabta. I'm sure daghan sa mga higayon nga ikay sayop ni sabot sa nang imong asawa nimo. Gisuportahan sa kasama sa imong asawa bisan na ibaw siyang perti nimong sayupa if only to preserve the union. So daghang mga pagsuway sa kaminyoon. Di lang ang ekonomikanhon nga mga rason, although dako kay na siya nga factor, ang distraction, ang internet, ang mga sirkumstansya, ang atong environment. Doon ako mga higala mo ingon nga bisag unsa ka seryosong panag-away sa magtiayon, di gyud makabuwag kun way third party. Pero doon na kung laing babae, ang bana, doon na laing lalaki, ang asawa, bisag unsaon pagpakaron ingnon, bisag unsaon paghapyod-hapyod, bisag unsaon pagkuno ninyo og matik-matik ang relasyon magkabuwag gina, mabungkag gina kung doon na third party. But I submit, bisag doon na third party, sa simba ko doon na natintal na si Mrs., natintal na si Mr., doon na lain. Pero kung hatagan naghigayon nga magkasulti si Mr. o si Mrs., ug ilang matimbang-timbang nga sila ran duha. Kung siya mahitabo sa mga bata kung makabuwag sila. Kung siya mahitabo silang pamilya kung paundayunan nila ang ilang third party. I'm sure makarealize sila na mas beneficial gihapon para sa tanang hingtungdan ang pagpreserbar sa ilang panagtiayon. Pero akong klaro na, why magic formula sa panagtiayon? Wa gyud dili mo mahimong menos sa inyong pagkatao, dili mo sa lawayon nga Kristiyano, dili mo angayang tungluhon ang inyong kalag kay nagkabuwag mo. Doon natay atong kaugalingon nga mga rason. Ug ang atong labawng makagagahom, way kinutuban ang iyang pagsabot. Sa ayaw isipang imong kaugalingon nga makasasa ug hugaw na gyud kaayo ug wa na gyud kahigayunan nga magbag-o kay nangabit ka. Ayaw isipa, dako kay nang sa pagpangabit, pagbudhi na sa imong gipanumpaan at tubangan sa labawong makagagahom. Pero ayaw isipa imong kaugaling nga hopeless. Ayaw isipa imong kaugaling na natapos ang kung impierno na gyud ko ini. Doon na pa kay time sa pagtulid sa imong kinabuhi. Ang Ginoo mo ay katapusan nga mutunglo nimo. Hatagan kaniya sa tanang kahigayunan sa pagbag-o, sa pagsubay sa tarong na agianan. Wa na mahitabo dinis ato sa Sugbo bisan sa karaan atong kasaysayan kay kining biyerta ako na-realize ang ilang 300 katuig nga pagpatuman ining marriage prison na atol sa pag-abot sa mga katsila dinis ato. Nagsigi pa ang ilang marriage prison sa panahon na si Ferdinand Magellan niabot dinis ato, why counterpart dinis ato sa Sugbo ining marriage prison. In fact, kung imong basahon ang sinuwat ni Antonio Pigafetta, murag mas liberated ang ato mga katigwangan. Murag
ang mga babae o ang mga lalaki sa panahon ni Raho Mabon atong 1521 pag abot nila Magellan dinhi sa Subo, mahimo ra nga mag multiple partners, mahimo ra nga in fact si Raho Mabon dagag asawa, si Humamay usa lang sa iyang mga asawa, ang katong hara giisip nga Queen Juana. Ang mga in fact na interesting kay ng mga history books sa mga sinuwat ni Antonio Pigafetta, gitumaw nga ang mga babae mas agresibo pa kaysa mga laki. Maupay mo initiate sa paghilawas sa mga laki. In fact, pag abot sa mga katsila, daghan kay mga babae, daghan kay mga asawa na ni suway sa mga katsila, nahimong hinigugma sa mga katsila. Ug nakumparar nila unsay paagi sa pagromansa sa mga Subuanon o sa mga langyaw. Nahipos lang ang atong kababayan tungod sa simbahang Katoliko. Mao ni nga nausab na ang atong kababayan gibansay-bansay sila nga nahimo ng subservient. Pero sa panahon kuno ni Humabon or before Humabon wa na ang mga babae pariha og ranggo sa katilingban or dunay ihatagag kagawasan pag-assert sa ilang kaugalingon. Sa panagtiayon man, sa pakighilawas man, o sa uban nga mga aspeto sa kinabuhi. Pero ato nang ireserba sa lain na sang edisyon sa atong panahon dayong kilom-kilom. Tuguti sa di pa ko manamilit karong hapuna, mangutana ko, kumusta man ang inyong panagtiayon? Kung sa ba'y labing dagko nga mga pagsuway na inyong nahiaguman, isip magtiayon. O giunsa ninyo pag-preserbar ang inyong panagtiayon at tubangan sa seryoso kayo nga mga pagsuway sa inyong panaghigugmay. O makapin na sa misibi o pangutana, kung sa'y labing maayong pagtulunan sa panagtiayon na gusto ninyong i-share namong tanan. Gusto ninyo nga among makatunan sab o among masabtan sa inyong sitwasyon, sa inyong paghigugmay. Uban ni Dr. Iris o ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa iyong padayon ng pagsubay, pagsalig o pagpaminaw sa atong panahon dayong kilom-kilom. Daghang salamat CB girl. How are you man, bingbing girl? Uy.